Sabog kagikan, sabog kausab, Pauli. Tanawa! O sunugan ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi og sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Ang RMN miduyog sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Agig pagbalaan sa Semana Santa, ang RMN Drama Production Center. Mudalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon nga sinuwat ni Teresa Tirol. May luha sa imong pahiyong, may tagpum sa imong mga mata, ang kasakit sa imong dugha, kasakit nga giantos ning balatian. Dili sayon ang mahimong usa ka ginikanan. Ilabi pa ning panahonang nga lisod ng kontrolon ang mga batanon. Buhaton man nimo ang tanan, masubay lang sila sa hustong dalan. Apan ang mga tao sa iyang palibot ang muusab sa gusto mong mahitabo sa imong anak. Mga kasama, ania ang ikaduhang tampo nga sugilanon ni Michael Olaer Avergonzado. Sugilanon nga naguluhan. Inahan ang imong anak. Anak ang imong inahan. Sa mga buktun ko ang pingan, panggaan ka ug mahalon, pahiyon na pinangga
Asa na ba ni Ernesto oy nga maliit na mismisa? Asa naman mo, ma? Kung saan oras, oh? Nay, si Papa ni mo ay langayan gyud kayo. Ernesto, sa makawa pa ka maho mag-ilis diha. Sa muuna na lang mis imong anak to sa simbahan oy. Dugaya ba nimo diha oy? Ina naman bitaw. Kapurado ba nimo? Unsa nang orasa oh? Langayan kay ka. Toy anak nimo ay si Andro. Tuwa na sa silong nagpaabot na nato, nag-apura na nato. Asa na kunuta? Ay, kalayo pa sa oras sa misa. May usap pa ta ka oras, oh. Ay, hibaw ka ba ang Domingo karon daghan tao. O daghan pa tang buluhaton sa simbahan. Dili lang kay ang pagtambong lang sa misa. Lakip na ang pagnobena, pagrosaryo, pagpanagkot, pagampo. Labi na ka na sa Andro. Naanad yun na sukan pas bata pa nga mga halok yun na siya sa tanang santo sa simbahan. Maong igo sab nga mahumanta sa itong mga buluhaton sa simbahan, magsugod na sab ang misa. Ug maglakaw pabeta pa dun sa simbahan, ha? Ay, ang imong gilatan niya di ano? Gato pa lang ng gilakaw, wala to na tata. Ay, Pa! Alin na mo, eh? Una ko ron. natanaw, kay muuna na kunuhunoon siya, oh. Basig, maunsa pa nung nas karsada. Nanaming papa ni mo, nak, Andro! Sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ay, salamat. Nahubanag kita sa atong pagnovena. Magpaabot na nantang magsugod na ang Santos nga misa. Maigo pag yung oras, makarelax ta sa dili pa magsugod ang misa. Manghawak taon tama. Mag-venerate. Unya na lang huma sa misa dong ha, kay makadisturbo tang mag-agi-agi tas mga tao nga nakalingkod na. Nya, mapulihan sa taini atong gilingkuran pod. Magpaabot na lang ta nga magsugod ang misa. O, ma. Ginoo. Salamat sa paghatag mo kanako og anak nga buutan ug mainampuon kaayo. Hinaot nga dili siya mausab ug magdako nga mahadlokon kanimo ug maglikay sa pagpakasa. Okay. Ready na ang mga bangko ng sa mong Bible study niya. Limpyo na sa ng palibot. Kasayo ko di mo nag-arrange ani mga bangko dong, Andro. Ah, Yang hapon pa man ang Bible study. gi-arrange na nako daan, ma. Kaya aron wanay problema unya. May gisugo pa ba si Papa nako og paanda mo mga verses sa Bible. Ipasuwat sa gamay nga papel. Lukuton og ipabunot unya sa mga batanon nga sama nako. Og i-explain ni Papa kung unsay buot ipasabot ini sa makabunot. Malingaw ba yan ni ma? Kay kasagaran sa mga muatin sa Bible study, muingon sila nga maigo sila sa verse o makarelate sila. Ilabi na kung pasabto na silang Papa kung unsay katuyuan sa Ginoo nganong kana nga verse ang ilang nabunot. Ma? Uy, ma. La, kitutukan mo gud ko ni Mayo, ma. Sobra ang akong pasalamat sa Ginoo dong. Nga ikaw ang akong anak, Andrew. Kay nga naman, ma. Tungod kay buutan ka. Mainampuon ug may kahadlok sa Ginoo. Gidungog yun sa Ginoo ang akong pag-ampo alang kan imo. Maong swerte kay ming papa nimo nakaanak nimo. Salamat sa imong kabuutan. Tuod, sa may gusto nimo inigdako nimo. Pwede bang maparehas kong Father Diyos kag Dorna, ma? Ha? Gusto kang magpari dong, Andrew? Uy, kalipay kang Mama Carmela, ana dong. O sige dong. Ato nang iampo nga mapari ka.
Oy, Mari Carmela. Daghan gud kaayong salamat anang dihimo ninyong Bible study sa inyo, ha? Matag Domingo. Kay ganahan kaayo mo apilang akong anak. Ug murag nabutan man kadugayang bata, Mari. Mao ba, Mari? Uy. Dili na gali kaayo magduha sa cellphone. Makamao na mo basa og Biblia. Ug dili na sab kaayo hingaway sa ubang mga bata. Ug mutabang na sab sa mga buluhaton sa bahay. Kaysa pag Bible study good na mo, dili kay ang pagbasa lang ang among gitudlo. Lakip na sab ang pagtudlo og moral values sa mga bata, pagtahod sa mga ginikanan o kadua, ug ang pagtabang sa mga buluhaton sa bahay aron malipay tang mga ginikanan. Salamat gid kaayo ninyo ni paring Ernesto, anak Mari. Nagiatiman ninyo ang mga bata nga inyong mga silingan. Unya, may libre pag yung snacks ang mga bata. Dako gyud ay og sweldo na si paring Ernesto, Mari. Dili ba ya? Igo-igo ra gyud. Kay, usara masagod ang among anak, si Andrew lang. O gibuhat ni namo, sukad pa gyud sa una. Kay agig pasalamat na lang sab sa Ginoo nga gihatagan pa mi og anak. Nga nagtuo mi wa na gyud mi paglaom nga makaanak pa. Kay sobra na po katuig mi nag-ipon human mi makasal, apan wa gyud mi makaanak. Maong kada si Andrew, hinatag yun na sa Ginoo namo ni Ernesto. Maong, nagbalik na sabi sa Ginoo sa iyang kaayo na mong magtiayon. Buta na bitaw ang anak ninyong si Andrew, uy, Mari. May gani ron kay natakda na og gamay ang akong anak niya sa siging Bible study sa inyo. Ma, mag-senior high na ko. Asa man niya ko muskwila aning, ma? Nga, wa may senior high din sa ato. Ikaw, asa man imong gusto? Sa lungsod naman ang nag-offer og senior high, ma. Ato na lang ko dito. Layo ana din sa ato, ma, eh. Layo kayo, iuli-uli din sa ato. Pero silang uban ako mga classmates, ma. Kuan, mag-board lang ko nung sila dito. Magabang sila boarding house ma ba? Mag-bed spacer. Makabarato raman ko no, ma. Kay sa usa ka kwarto ko no, kay upat kay estudyante ang mga abang. Mong barato na lang ang abang. Mas makasave man daw. O mga abang kaysa magpliti-pliti matag adlaw, ma. Kun mao. Ay, malayo ka na unya na mo anak. Aw, muli magyabong ko din sa ato, ma, matag weekend. Ilabi na sa adlaw nga Domingo. Kaya nga akong mga tuluman nun sa mga kauban kong mga bata, may Bible study, biya gid mi matag Domingo. Nasige. Kun maoy maayo. Pero amo na ni sabutan ni Papa ni mo, haba? Gusto sa bitaw ang atong anak, Carmela. Ug risgo pa kaayo ang pagsigi og biyahe matag adlaw. Ug unsa man niya iyang kanunay nga masakyan. Kabalabal. Uy, risgo kayo na kung matag adlaw sang magsakay-sakay ng nana. Dos disgrasya. Pero Ernesto, dili ko gusto nga malayo nato ang atong anak. Carmela, Unang higayon unya ni nga malayo ka nato ang atong bugtong anak. Ug murag dili man ako kaya. uy, pagganad-anad, uy. Kay dako na ng atong anak. Sa musugot man tag sa dili, mubiya magyuna nato. Kung mudako na. Or, kung maminyo na, dawato na to nga igurot ang pagpadako sa atong anak. Ug pagiya niya sa hustungdan. Ug sa paminaw nako, nahimo na maghana nato, di ba? Sud sa 15 ka tuig, wata siya luagi sa pagiya aron mahimong tao nga di badlungon. Salig si mong anak, uy, Carmela. Kay buota na si Andrew. Ernesto.
Andam na nako ang mga gamit nga dadon sa lungsod. Oh. Nilak ko ka ma. Pag-ambing sa imong boardingan, nak. Pag binuutan dito, o kayo pabadlong kay mauaw ta, ba? Buutan mo ko, di ba, ma? Ikaw ba yung sige ingon ako, anak? O bitaw. Buutan kay kadung Andrew. Mong pinangga ta kayo ka. Kay dili ko gusto nga may mo pasakit ni mo. Ha? Kitsa may yung busakit ako, ma. Namuskwila rin ko dito. Dali rin bi. Pagkaksak mo sa bugtong, pinangga na kong anak. I love you, mama. Matasab kay kanak. Kaayo. Ay, mama ba? Naana sa siya ng yung kiss nga, way putol. Mama na, ay. Ang to nga, maabot ang kiss akong ilok. Nawa lagi, gilok kayo, ma. Da, love kay kang mama, nak. Iba ko, ma. Mong love sa kiti ka, ma. Kamong duha ni Papa. Salamat, anak. Salamat. Ay, naunsa mo mong duha. Nagkakusgakos pa mo din eh. Nalanggi pakyaw kong sakyan na to, paingong sa lungsod. Dali na, nak. Manlarga man di ay ta. Ihatod ka na mo dito sa lungsod. Aron, ato na ka mo eskwela. Sugod na paghihilak sa mama ba yun? Ayaw na paghihilak, ma. Be, pahiran ko na ng luha yung mga be. Andrew. Gabiin na. Ingon arong orasa. Matog na si Andrew dia siyang katre. Apan karon, bakante na ang iyang higdaanan. Natuog na baka siya karon. Naghabol baka siya. Camila, ano ka sa diya si Danas tong anak? Naglaki lang sa kadiya. Ina, balik ka dito hidaan na, no? Ay, naguri ang kabalaki ng imong anak. Huwag man ta magkuwang sa pagpadakos tong anak, Camila. Mo nga salig nga waray daotang may tabo niya. Hinaot pa unta, Ernesto. Hinaot pa unta. Ay na magpauli sa inyo weekend Andrew. Kami di man kami sige uli sa mo. Padar man among papa ug mama og pangalawas mo. Kapay uli ay. Siguro sa ato. Di ba mga tropa? Wow, bangit. Laag may matag weekend. Dutang sa lugar nga among atuan lagi. Adventure kay ba? Quick to. Ina lang imong papa ug mama nga padar nagagalawas mo. Aron ka kuyo ka na mo og laag ba? Kasi kay dinggaw li kay dito. Dito sa bado ha. Ha? Unsa ko, no? Nag-chat si Andrew nga di siya magkapauli karong Sabado. Kina kuno Risley group project. Ha? Sa adlaw nga way klase yun nila buhaton? Siguro. Kanang way klase. Kay project man. Unya, ang allowance niya. Aton lang ipada. Maghugta.
budget ka na katropa. Maka-join ka na mo. Takwag pa daw yung papag mama. Bugtong mo na siya anak good. Ya, sa itong kinukayan. Na, biyang langit ito. Ha? Biyahing langit? Luuya rin bagong sunod sa tong grupo eh. Sa tong tropa. Seminaro niya kami eh. Let's go! Something takes a part of me. Lost and never. Unta sa din lugar, ah. Suba ako din eh. Balag ka, maana rin kayo ni. Sabay na naman. Kasi yung baton, kinilang baton sa mo. Uy, bali ba rin? Ha? Basta ka-enjoy lang, katropa. Mag-enjoy lagi ka. Promise. Can't touch y'all and let me be free. Can't I take away all this pain? Ginawa ka pa man mato. Ikulbaan man ko, Ernesto. Huwag ang akong huna-huna. Ato alang ni Andrew. Pahuway na. Pag sobrang ganahuna anak. Ayaw na sobrang kabalakas mong anak. Sa ligod kang Andro. Salig man ko sa atong anak, Ernesto. Apan ang mga tao sa iyang palibot, dili ko makasalig. Basin unsay unyay itudlo sa atong anak. Ay, sobra lang yung kayo ang iyong paggunahunaan ng wa pa mahitabo. Buutan lagi ng atong anak. Mga na, matulog na ta. Bart, badlis ba? Ikaw. Uy, budget eh. Unya, sa sunod semana pang sulod nga padana ng mga magpapa. Ay, sayo na. Kita'y mga maligya sa tong kita'y. Suman. Ha? Unsay buot ni mong ipasabot ba eh? Ila ka naman sa among boss, ha? Daw kang makita, eh. Basta, ila ka masakpan. No, Unsa man din na? basta. Paminaw lang sa mga sulti. Ay, kadlugdak pa rin usam ka. Kaya may balaor nga nagprotektar na itong mga minor de edad. Ano yun? Pero ang atong pag-eskwela ba? Wala tayo sud-sud sa itong klase. Samtawang ka, ay, may ako sa screen na, eh. Tabi, enjoy ra. May bag ko nung kalibutan, katrupang Andrew. Huh! Huh! Du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt. Willst du bis der Tod euch scheide, treuer sein für alle Tage? Nein! Nein! Willst du bis der Tod euch scheide? Ginoo, ayaw pasagdi ang among anak. Iligay siya sa mga kadaot, sa kagubot, sa bisyo ug daotang barkada. Ayaw siya pasagdi, Ginoo. Kining tanan akong ipangayo, pinaagi sa imong anak ang si Jesucristo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangguran. Amen. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, Sa anak, sa sa Espiritu Espiritu Santo. Amen. Ernesto, wala gyud kaulit pa si Dong Andrew Dennis ato. Wala siya katambong o Bible study matag Domingo. Naunsa na makaintahon siya dito sa iyang boarding house, sa iyang pag-eskwela. Ay, okay ra lagi itong atong anak. Sige na, natulog na ta.
Ay, oo, unsa karon? Kisa na? Pasiga ang suga Ernesto. Basin unay daw tang tao nga nagkasud. Ayaw! Ayaw ba siga suga? Andro! Andro? Andro, anak! Ayaw lagi niyo ba siga suga? Mga! Aron, di ko makita sa nagukod ako! Ha? Isa pinagukod ni mo dong. O, nasa kabaho ba ni mo? Wala kay ligo-ligo. Shh! Hilo mo na lagi. Kay, basi nasundan ko. Tagpon ko nila. Usa? Ernesto, naunsa makining atong anak? Magsusita ni sa lungsod, Carmela. Anak din ninyo ning usa sa mga pictures. Kung mao, usa ang inyong anak sa mong gipakita. Kay apil kini sa pundok sa mga batan-on karon nga perwing ma-involve o kagubot. Riot. Matawag nga badungon sa katilingban. O gigamit kini sila sa pagpayuhot sa ginadiling drugas. Ginoo ko. Gigamit kini sila tungod kay may balaod nga nagproteher kanila. Nga dili pwedeng presohon ang mga minor de edad. Mao sila ang gihimong karer sa naghitak na karong ginadiling drugas nga magadaot sa utok sa tao. Mao kung may nahibawan man mo kung asa ang iyong anak, isurrender kaya mo. Kay may ahinsya ta sa gobyerno nga muparihab nila. Ginoo ko. Oo, may mahibaw kung asa ng among anak, sir. Maong magani-gani ami kay nagsubay o magpa-blatter kay wa na lagi siya mauli sa amo. Ug wa na sab siya musud siyang klase. Isurrender ka nga itong anak. Dili Ernesto. Kay basin unsaon nila ang atong anak. Gipasabot na ta nila kung unsaon nila, di ba? Iso na nga itong anak, Carmela. Ingon og sa wala gani na siya makailan nato. O nga, kung gusto kang maulian ang atong anak, isurrender ta siya sa nangita niya. Dili Ernesto. Ako lang ang akong anak. Ako lang si Andrew. Carmela. Ernesto ni Ana, andam na ang tanan para pag-Bible study unya sa mga batanon. O nalipay ko, kay makatambong na gyud pag-usap ang atong anak sa Bible study. Ang pangutana, asa ang imong anak ron? Ha? Wa pa di siya mabalik sukad nga milakaw ka ganina? Hello. Ay, ito apa di ay. Ay, nagsusapinday maning nauli. Hubog mo ni. Sugaton ko siya, Ernesto. Andrew! Ay. Uy, diin ka man in town, ha? Ugupog kapag yung nauli. Sa indog nga bangko rin eh. Domingo karon mag-Bible study ta. Maong gipagawas ko usab ang mga ribulto nato kay magrosary ta. Kay mga buturong uban natong mga silingan alang sa atong pag-Bible study. Makaapil ka na unta apan sa man ni mo pag-apil nga nakainom man ka. May mga tao? Di ko masagot. Ha? Sa man eh. Parabay na eh. Oy, ano? Ay, ginoo ko! Kipangsapda, magulit di mo mga ribulto! Huwag ang Biblia! Jesus! Kung maluluyon! Pasayluang akong anak! Dong! Uso na, Dong! Sama itong mga nangabuak. Unsa ka nagibuhat mo, Andro? Unsa! Ayaw! Ha? Ernesto, ayaw pasakiti ang atong anak! Ayaw! Sobra na kina siya! Wa na siya tahod Ginoo! Ah! Padapli eh, mga Andro! bangko! Andro, anak! Ay! Ginoo ko! Huso na, Andro! Nangabuak na
malikuran na natong gamiton sa pag-Bible study. Gusto na! Gusto na, ano, ha? Di sobra ka na! Ayaw lagi, Ernesto! Ayaw kasakiti ang atong anak! Ayaw! Ayaw pagbabagya, Carmela! Kaya maigo ka! Pahunungon ko lang ning atong anak! Ayaw! Kinuko, Carmela! Naigo ka sa paghapos sa bangko sa imong anak! Carmela! Mayo kay nakamatngon kanagbot, Carmela. Unsa na hitabo? Nakuyapan ka human mahapsi og bangko sa imong anak. Ang imong agtang. Unsa? Si Andrew. Si Andrew. Lagi kapangita ko na sa mga tanod. Kinahanglan nga mahipos na gyud ang atong anak, Carmela. Kay wa na kini makailan nato. Dili. Ayaw ipadako pa nga tong anak Ernesto. Maluoy ka ni Andrew. Carmela! Pila na kaadlaw nga mauli din sa ato si Andrew Ernesto. Asa na ka siya? Maunag ka na igingon ko nimo. Mas maayo pang atong ipadakop kaya ato pa siyang madubaw. Kasi ngun iniyo nga magtago-tago siya. Gawata mahibaw kung asa na siya. Kung tinuod kang nagmahal sa tong anak, Carmela, isurrender siya. Aron may kahigayunan pa nga magbago. Kasi ngun ini nga posibleng mapatay pa ang atong anak. Ginoo na ko kasabot. Dili lang unta ka na mahitabo, Ernesto. Okay, sige. Musugot akong ipadakop o iparehab ang atong anak, Ernesto. Oh, salamat, Carmela. Sige, dinay ka lang. Kay mutabang kong pangita sa tong anak. Wa pag yun na uli. Nibisan kinsan ni Andrew o ni Ernesto. Wa pa'y balita sa gipangita o sa nangita. Hain naman ka sila karon. Unta, mauli lang nga buhi ang akong anak. Gibati na ko kagutom pag pinabot nila. Mukaon na lang ko sa kusina. Kalaay ba ini magkaon nga mag-inusara? Mayunta kung moabot na ang amahan ug anak. Ay! Naguhin ko ninyo! Andrew? Andrew, anak! Andrew! May nagkukod ako! May nagkukod ako! Kalma! Kalma lang dong! Huwag mo patay ni mo! Huwag nagkukod mo! Gila ko patyon! Huwag lagi makapatay ni mo! Ni ako imong inahan nga manalipon ni mo. Kalma lang, kalma. Padalipdan ti ka, anak. Padalipdan ti ka. Ay, pagkagusto ko! Ay, pagkagusto ko! Imo ko nukapon! Ha? Dili ko ka napabuhat mo, Andrew. Si mama ko ni mo! Mama ko ni mo! Kapa! Hoy! Kapa! Andrew! Ay, pagdoon ako, ha? Ay, pagdoon ako! Nugapon na yung kainin ko sa iyo! Andrew, si mama ko ni mo! Huwag ko daw tabuhan to ni mo! Ibutang ka ng konsilyo, nak! Abi ka na, baby! Baby, ihatag ka na, mama! Ihatag ka na, mama! Ihatag ka na, mama, nak! Ayaw dumol! Imo kong pasyon, ha? Andrew! Unsa ka lang gibuhat mo sa imong inaan? Nagpugyo ninyo! Ha? Di ko ba nakop ninyong buhay? Andrew! Andrew! Ganong gidungga mo sa pag-iwag kaugalingon?
Carmela! Andrew! Carmela! Oh, naliko ka na si Bugtugo! Andrew! Andrew! Tinahan ang imong anak. Anak, ang imong kinahan. Ang usa ka inahan, bisan unsay mahitabo, magpabilin gyud sa iyang pagkainahan. Dili ikatandi sa bisan unsang butang ang iyang gugma ngadto sa iyang mga anak. Bisan nagkahulugan pa kini sa iyang kamatayon ug kaalautan. May luha sa imong pahiyon, may tagom sa imong mga mata, ang kasakit sa imong dughan, kasakit nga giantos ni balatian. Usahay ang sobratang pagmahal sa atong mga anak mao'y magtukmod kanila sa pagbinuang. Ning panahon na, daghan ng mga panghitabo nga lisod tuhuan, diin sama sa atong sugilanon nga naunay sa usa ka anak pagpatay ang iyang kaugalingong inahan. Unta, magbabinantayon kita sa atong mga anak, ilabi na sa mga batanon nga dali pang mahaylo sa paghimo ug sayop. Hugtanta ang pagdisiplina kanila, nga dili sa mawala ang pagmahal ug paghiyata kanila. Sa mga bungtun ko ang pingan, panggaan ka. Ug dinhi mga higala, natapos kining pinalahit ang sugilanon nga atong gipahaom ning adlaw sa Semana Santa. Kining maong sugilanon tampo sa atong suking tigpaminaw na si Michael Olaer Avergonzado nga taga Kalinan, Davao City. Kining maong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Teresa Tirol. Music narrator Randy Padayaw Soson. Recording editor John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Ug aniya ang naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Andrew, Jeffrey Gabonada, Papa Ernesto, Ray Arellano, Carmela, Teresa Tirol. Sa barkada, Ricky Garing. Nagdasaw sa kababay, Jelly Haka, inabagan ni Aldwin Nacorda ug ni Papa Rans. Sa ngalan sa RMN, kinisi kasamang Randy Padayaw Suson, manghinaot, nga unta ang Ginoo, magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN.